sa ako eh. Tanggalin ka din, no? Wala. Yung nga mataklob ka po. Action mataklob le dong. Allah. Action mataklob le kabuahan naman. Ay. Ay. Up. Upirang na. Upirang na. Hindi makali. Ay! Upirang. Bayad to laki. Bayad to. Baktas kita pre. Ayo.
Ha? Sambuk. Tasan na to kayo. Hindi pwede din siyang patubang. Kaya. Nabirhang. Ito kaya gawin. Tuktok kayo. Mas tuktok din ni pre. Mas tuktok na din ni kontra dato. Kapin gambok ng karga. Subida pa kulay. Din. Kapoy. Di. Hindi kuan ba. Kapoy. Kaya ko. Makalig kayo mag-wave mo. Para po kayong kaya. Kaya balik yun nagbawa. Nakakalag niya. Kasi gabaktas ka ka. Gabaktas. Buko na sa subida. Dosan ko nini ba? O magkuhan. O magkurbana. O gilaw. Dapat sige ba? Di-straight so bilan. Sitiyak manilan kay di man makasugat mo turo tuwan. Way kasat na motor raw straight bay. Hindi da. Bay wiwi. May nang makuan ba ni kuan ni manong ba? Kita, lewat tadi baik. Lagi. Ji, kakain nga sila ni. Pin marayag ba? Kalaat. Di makakain. Ginene guys. Pag inigit, mir. Wala pa pangalan din nambak. Pilit bay. Lah. Tiga ni orang di sini, mata menikahan di sini.
Ay, nice. Sungulanan diri oh. Wow naman! Wow! Huli namin. Okay. Ayaw ko video eh.